Ay naniunto mo dai mo di ay. Ito lagi. Lagi man udto meron. Gutom na mo kayo. Unto mo dai mo Tayo ni buka pangilan to no. Sama na. Oy. Oy Jo. Uy, Tada. Sorry lagi. Dayon. kanang kuan sir. Kanang Sama namin dala. nakoy uli ba. Bugi naman yung nagyurma to pa manang 6 months na siya nagyurma siguro. 6 months na gurman din na ay. Karon kay nung Lawgaw. Isa na kayo pero akong iuli ba niya. Asa man ako na utang. Dali, buta na. Ada na kilid. Muti. Ay naniunto mo dai mo di ay. Ito lagi. Lagi man udto meron. Gutom na mo kayo. Unto mo dai mo Tayo ni buka pangilan to no. Sir, di ba lain mo lakaw ko nga. Okay na. Okay ra, sige. Okay ra. Okay na. Sige. Okay na. Kinida. Okay ra. Abi Mulak ka. Usa ba di ay? Lakaw na dito. Lawa po daw ni. Galaw-gawa mo. Timingon jud nimo ba no?